mga balatian, nga kung hapit na mo kaibutan na to klaro mamatay, mangayo mo sa Ginoo para unsa? Para di mo mamatay? Wala na lang ninyo, Lord. Appointed man may mamatay, so wa may mahimo. Mangayo pa gyud. Nainumdum ko itong akong kauban pastor ba, hindi siya mag-apil-apil kay ito, maminaw to sa kuha, pero dili lang utuman. Sa diya nga kato kong kauban pastor nga gitabang yataki sa kasing-kasing, nagunitan ako siya, kay maunang kay mo ang tao gani matumbalag kalit, hindi mabunggo yung ulo. Mabunggo man gyud kay mubunal pero yung bugata. Pato na sugatan ako, na experiencehan yun ako. Abi mo sa iyang gisulti, Ginoo, di pa ko gusto mamatay kaya ang akong anak. Gagmay pa. Tanawa, kasabot din siya. Pero karon mutuo siya, it is appointed unto man once to die. Nga naman, because kanang kamatayon, tama itong giingon ni Solomon. Makaingon yun ka nga, I have no pleasure in them. Wa kay kalipay yun. Sa diya nga moabot na ng kamatayon, wa kay kalipay. Nga naman, kung ikaw dato, lain na may muupan mo. Kung ikaw pobre, yan na kay mga anak, mag-uol ka yun. Mag-uol man gani ni mga buhi. Mawala ng usa ka tawo sa tunga. Mabita na nangalagad ta sa Ginoo, kaya ang Ginoo ray naghatag og life. Unya, gikontempt nila nga din ang pulong sa Ginoo. Against kay mo anang ang Ginoo ni Anher paghatag og life. Aron dit na mamatay mo bitan nang gipalumbat sa dagan sa kinabuhi aron diya sa lumba sa dagan sa kinabuhi kung makatapos ta aduna tay ganti nga eternal life. Yung sa man nato dito paglahutay kung mawala na ta. Mo bitan ang Ginoo adunay gibuhat sa tao. Ano nag-mindful siya sa tuwa. Ngano nag-visit siya every morning ang pa ni Job. Ano man, abi nyo every morning nagabisita ra ba ang Ginoo? Wa ba mo kabaloan nagiingnan ta mamuana atong una. Pag mata pa ninyo na nga ang Ginoo nagabisita every morning ni Job. Kung ikaw bagyud, mohimaya sa Ginoo. Mo na yang gingon din niya, therefore he brought down their heart with labor. They fell down and there was none to help. Busa ang Ginoo kay rebellious man sila, iyang gi-brought down their heart of labor. Gihago ba ang ilang kasing-kasing ba sa pagtrabaho? They fell down, nangatumba sila and there was none to help. Unang gihimo sa Ginoo sa tao. Ingano man, wa man nila nahinumdumi. Although kung doon ay gibuhat ang Ginoo, sila ni daig sa Ginoo. Maubitaw na ningon siya, oh, that man would praise the Lord for His goodness. Wa man niya tanawang goodness sa Ginoo. Mo nang nangaluya. Gituyo na lang sa Ginoo. Sa verse 13, then they cried unto the Lord in their troubles, and He saved them out of their distress. Unya kanang mga gipangkuan sa Ginoo, gitugot nga ikaw, maluya ka, makuan ka, mahago, kanimo kasing-kasing, mabugatan mo nang antod sa imo paghago, nabatunan na lang nimo heart attack. Adunay distress mo na yang gingon. Pero kung mukrad ka into the Lord in their trouble, and He saved them out of their distress, nga naman because God is love. O bitaw ng sampita gyud ang Ginoo kanunay. Kay nga naman, His love is, manang gingon, endureth forever, di ba? Walay mulahutay na sa walay katapusan. Kanunay gyud ang gugma sa Ginoo. Mo na kung mo cried out ka to the Lord in the trouble, mo na yang gingon, iluwason ka and He saved them out of their distress. Sa 14, He brought them out of darkness and the shadow of death and break their bands in asunder. O matod pa niya, iyang dalon ka diya sa kangit-ngit, igawas gyud ka. Mana kung mangayo ka Ginoo, dagay ko kahayag. O manang dalon ka sa Ginoo sa kahayag kay nangayo man ka, wala tanan mangayo paghatagan jud. Kung usa imong gipangayo, mao gyud na ang iyang gihatag. O sa naningon si Jesus Christ gani, aduna bay amahan nga muhatag nga kung anak mangayog isda tagaag bitin? Sulat na ba na? Kung mangayog
tinapay tagaag bato walay amahan ingon ana bisag usa daw kamahan gadaot kan. Mao nang pangayo kamo kay kamo pagatagan. Pangita mo kay kamo makakaplag panuktok mo kay ablihan jud mo. Mao na ka serious ang Ginoo sa iyang goodness. Mao na yang gingon bisan the shadow of death. Abang mo sa nang death, mingon ra ba sila nga dunay physical death o spiritual death? Wa siya kabawal ka ng physical death. Kanang physical death, minteryo. Kanang spiritual death, imperno. Mas kuyaw kung naa ka sa spiritual death. Mga bitaw na ang Ginoo nagsit og life. Kani adto pa nagsit og life pero ang saon ta mga tao sa Ginoo gipili man nila ang death. Usbon din nato na. Di ta kasabot ana. Life is blessing, death is curse. But choose life. Pero ilang piliyon, death rather than life. Una gingon sa Ginoo. Una makaingon gyud ko sa tao ba nga. Huwag yung kasabot ang tao sa light. Mingon sila si Jesus Christ is the light, pero nakasabot mo sa light. Kasi gingon ni Jesus Christ sa John chapter 1 verse 4. The light was life. Unang gingon ang pagpahayag kinabuhi na. Dili na kamatayon na. Walay physical, why spiritual gabot pasabot. Ang death is death. Kita mamatay ta. Kung makasala ta, mo nang gingon the wages of sin is death. Mo na yang gingon din niya. Sa verse 15. Oh that man would praise the Lord for His goodness and for His wonderful works to the children of men. Mao man gud ni gibuhat sa Ginoo sa iya, mao nang magdaig ang tao tungod kay ngano man nag-cried out giluwas sa Ginoo. Mao na yang giingon nga ang works or wonderful works, ang goodness sa Ginoo way nahibaw na. Pero karon kay gibasahan ta mo nahibaw na mo ha. Wa may nagwali ini kay wa may kasabot what is the goodness of God. Ang goodness sa Ginoo sa tinuod dili ta mamatay. Ambot pasabot nimo nga makaingon ko ba nga ikaw magwali ka. Kamatayon nimong iwali. Ikaw pastor nagatakag life niya di ka mutuwa ng eternal life nga dili ka moagi kamatayon. Yan di sila mututo mga bersikulo kung gihatag. Apay babae ningon na kung mga lan gikuan na gyud tadaan kay nakasala ang kita. Kung man gusto day ka mamatay. At dili, pero kanya naman, appointed man na, oh, gusto ka day ana. Wala siya katubog. Una kung mingon ka mo, anong mga laga pa mo sa Ginoo aron maunsa, malangit. Mabita itong doon ay prayer ni Moses ba? Matod pa Ginoo, ayaw lang irisa kung ngalan kalibutan. Kung wa ka naimot na ako, ayaw irisa. Kung nahimot ka kanako, o man nagingon ipabilin akong ngalan. Kanang abi mo sa tanan nga matay daw dito sa Bible, giblat na sa Ginoo, giiris ba? Wala na kay pangalan diri. Okay lang kag hero ka. Wala yang gingon dinhi sa 16. Matad pa niya, for he had broken the gate of brass and cut the bars of iron in asunder. O, tanawa. Kita na amata sa gate. Unang the gate of hell na amang guta. So pagani ni Jesus Christ, sa diya kung mudool kaniya, mudawat kaniya, matod pa niya, even the gate of hell cannot prevail. Bisan pa ang gate sa hell, dili makapugong nimo. Kung ikaw mudool sa Ginoo, kay nga naman, naaman ta diri sa kalibutan, kaning kalibutan, ingon ang Bible, it's the gate of hell. Unya kining gate, gibroken niya the gate of brass, bronze sining, and cut the bars of iron in asunder. Nga sa iyahang pag ani niya dinigikat na niya kanang nakababag na to kanang pagpriso sa to. Verse 17, fools become of their transgression and because of their iniquity. Fools because of their transgression and because of their iniquity are afflicted. Kanang mga buang-buang tungod sa ilang paglapas, tungod sa iniquity, they are afflicted. Manang gingon, gibati kay afflicted kay nga naman. Doon naman ko'y gibuhat iniquity. Sa verse 18,
their soul abhorreth all manner of meat, and they draw near into the gate of death. Mo na ang tao, kay nga naman, giluod man ang kalag nila, giluod sa mga klase, mga pagkaon. O ang ilahang kinabuhi, nagpaduol, ngadto sa ganghaan ka sa kamatayon. Mo na ang tao mamatay gyud. Mamatay mo gyud ang tao. Mabitaw na nga anong mudayeg man ka sa Ginoo. Kay gipagawas ka gikan sa darkness and the shadow of death. Munang muday ka sa Ginoo, mo na nga ikaw karon na kay kinabuhi. Nga kanang kinabuhi nga gitanyag sa Ginoo abundantly na. Dili na mo agi kay ngano man siya may muker anak. Siya ay mubantay nimo nga dili na mailog. Mo nang gingon, the devil is come to kill, to steal and to destroy, but mo nang gingon ang Ginoo ni ani to give life more abundantly. Kay nga naman iyan ang gibantayan. Mo nang gingon ni David sa Psalms 90 or 91 na gisugo niyang angel to charge you. Kanang nagbantay nimo ba, nagbantay. Mo nang gingon ikaw under the shadow of the Almighty. Kanang naka sa landong sa makagagahom. Sa diya nga naka sa landong sa makagagahom, dili ka malitag kay nga naman dunay manulunda nga gisugo sa Ginoo aron mo bantay nimo. Mo na gingon ni David, nga matot pa niya, then they cry unto the Lord in their troubles, and He saved them out of distress. Kadua na gyapon niya gisulti kung daig o kung mo ampo o muhilak o musampit ka sa Ginoo diya sa panahon sa trouble, luwason ka niya sa imong mga kasakitan or distresses. Sa verse 20, He sent His word and healed them and delivered them from the destruction. Kaya nga naman, iyang ipadala ang iyang pulong o ayuhon siya o luwason siya gikan sa mga kalaglagan. Kanang destruction ba, kamatayon ba, abi mo sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo. Duha lang ang naibawan sa tao daw. Death and destruction. Kung di man ka mamatay karon, malaglag ka puhon. Kaya inigbalik sa Ginoo sa tinuod lang, gisulti na ko sa inyo, naisulat dito, nga 2/3 sa mga Christian, mga matay. Muna ang 1/3, that is called remnant. Muna ang mag-purify. Muna ang giputli sa Ginoo, magiprapisi ni Daniel sa uling adlaw aduna gyud magputli ug katong nagbuhat og matarong dili na makabuhat og dautan kay ngano man i-change na yang lawas. Muna ato gipaabot diri nga do na tay time nga magpaabot kay mao nang gingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians nga ang ato ang groaning is to be clothed a heavenly cloth. Kanang langit nun nga sinina ba, kanang gitawag og immortal, kanang wala nay katapusan nga kinabuhi. Mo na yang gingon sa verse 21, oh that men would praise the Lord for His goodness and for His wonderful work to the children of men. Sa verse 22, and let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare His work with rejoicing. Mo nang gingon nga ato i-declare ang kayo sa Ginoo, sa may kayo sa Ginoo ang wonderful work niya nga kita giluwas gikan sa kangit-ngit, gikan sa shadow of death nga kita gayod mamatay subject to death. Tao subject to death man yun, di ba? Appointed to death. Kaya nga naman ang tanan nakasala nawadaan sa maya sa Ginoo. Yung bayan sa sala kamatayon. So therefore tanang tao mamamatay. Mo nagingon sa Hebrews, appointed unto death once. Kas alam. Kunya unsa may sunod na judgment. Lima ka ng judgment. Unsa man ang judgment? Basta daw sa dictionary na kung naa ba kay ganti, naa ba kay good. Gingon sa dictionary, because you are condemned, you are victim, you are unsa may panulti sa Ginoo diha. Sa dictionary. Mo bitaw na nga ang tinuod lang ano mang nagdaig ka sa Ginoo for His goodness and wonderful works. What is the wonderful works of God? Nga kita from the darkness, from the shadow of death, nga nata landong walog sa kamatayon unsay gingon ni Jesus Christ kuno
nga ang anak daw sa tao nga mismo siya wala niya ni aron pagluwas ninyo kundili aron pagpagawas ninyo gikan sa inyong paglingkod diya sa kangit-ngit o gikan sa landong sa kamatayon mo nang gingon niya sa Lucas chapter 1 verse 79. Mabito itong ako mangisog ko sa inyo ang ano mga lagad pa sa Ginoo mga matay ta mabot lagi panahon mga hurot ng mga Kristiyan kunya ang mga dili iya sa Ginoo gyud nga wa nang alagad 1/3 lang ang mga matay pinganon para mana silutan sa Ginoo nang wa kay Ginoo kunya ang silot sa mga nagbinuang nga nakaila sa Ginoo muna gingon sa Hebrew hanon nga how much more punishment you supposed to be sa inyohang hunahuna kung sa inyong punishment kamatayon eternal kamatayon ikaduhang kamatayon o bitaw nang ningon ang Revelation blessed is the man who have part the first resurrection nga naman because ang death the second death have no power in them walay gahom ang ikaduhang kamatayon nila kanang ikaduhang kamatayon which is the lake of fire diha ka mamatay second death ano magbantay kita nga di kita mamatay sa first death aron makambit ta sa resurrection pero doon ay spiritual death nga yang gingon ni Jesus Christ anang resurrection from the death of sin kan sa atong mga buhat pa ba dili sa atong flesh mo bitaw na nga importante doon na kita knowledge sa Ginoo kay kung wala knowledge sa Ginoo mo na nga ano man ang Ginoo nagkuha og knowledge sa usa ka tawo so Ginoo pa ni David nagbisita ang Ginoo because of knowledge ba unsay nahibaw-an sa tao wa may nahibaw ang tao mo nang ningon siya my people are destroyed because lack of knowledge wa may nagtudlo nila laglag mao sad na kita labi na ta kay ni join lang kita sa tinuod lang ang mga Gentiles nag-after lang to sa ila kay sila ang sample na to sila atong admonition ba pagtulunan nga giunsa nila pag ila sa Ginoo kumangutana ka ngano man naadto sila sa Hitler because they are rebellious nakita muadto ta dito sa Great Revelation manang because kung rebel ta mo against ta sa Ginoo mo nang distraction mo na kung ingon sa inyo buabot ka na panahon mo na yang gingon for His wonderful works we are praise the Lord Ecclesiastes chapter 8 verse 17 mo na yang gingon wala na ibawa na kanang wonderful works sa Ginoo bisan ingon si David bisan kay kung mubasa na ikaw kasabot na kay ngano man mo imbis gisit ka sa darkness, get out ka sa darkness, into the shadow of death. Wingon lang yapon ka ang tao mamatay. O bitaw nang anong muday ka sa Ginoo because He brought them out of darkness and the shadow of death. Give brought ta bagidalatan niya gikan sa kangit-ngit kanang mga tao nga walay nagpahibaw nila karon gipahibaw na mo. Naamo sa kangit-ngit, wa mo kay balo, unsay padulngan ninyo. Muna ningon siya, naglingkod mo sa, naamo sa landong sa kamatayon. Mamatay yun ang tao nga iyang gibuhat. Gani, kanus ang mamatay ang tao, gisultihan ko diya ni Solomon, ni David. Muna ngayon, pabuta, mga bitatong dunay pulong ningon si Job, do not wait, your grave is your house. Ayaw wata ninyo ng minteryo mo ninyong balay. Mismo nagingon si Job, si Job is a man of righteousness. Walay sama ni Job. Wala yang gingon din sa Ecclesiastes, all the work of God that a man cannot find out the work that is done under the sun, because though a man labor to seek it out, yet he shall not find it. Yes, farther. Though a wise man think to know it, yes, shall he not be able to find it. Kanawa, bisag pag-bright ka, bisag wise man ka, pag-search ka, di ka kakaplagana. Unless kung ang Ginoo nga ikaw yung gamiton sa Ginoo, kaplagana nimo. Nga naman, mo nang baliwala lang nila nga
nangalagad sa Ginoo, niya okay lang mamatay. So may wonderful works gyud sa Ginoo sa tuwabi, unsa man gyud. Kanang di ta mamatay, that is a wonderful works, di ba? So na mga wonderful works din na kanang gihatag sa Ginoo, kanang gitubag ka, gitadaan ka, kaayuhan, wonderful works ba na sa Ginoo? Dili na wonderful works, mga malang gyapon, mamatay ka. Karon giayo ka sa Ginoo, pohon, mamatay ka, ayuhon ka sa Ginoo. Ang pinaka grabe kong nagibuhat sa Ginoo nga serious nga to sa tao is nga naghatag siya life. Anang life ba nga lahi ba nga life, spiritual life ba? Ako sa tinuod lang kini akong life is dili na physical, wala ni nagagad sa pagkaon. Nagagad na ko sa pulong sa Ginoo. Kaya dili mabuhi ang tao alone, tinapay lang. Kung tinapay lang imong ginakaon, walay pulong, sigurado gyud kang matay, pero kung naa man kay pulong, because ang pulong is life. Kaon pod, pero ang importante is the word of God. Kay man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Wala yang gingon bisan pag maningkamot ka, na mahibaw gyud ka sa bulot sa Ginoo. Wala gyud. Gawas kung ang Ginoo ikaw nga tinuod nga alagad sa Ginoo, because kamo gipadaygan mo ang light, nakabato na mong light. Nara ninyo kung ang light mo ba na inyong life. Kaya nga naman, di ingon na daan si Jesus Christ, and the light did not comprehend. Wa sila kasabot ba? Kung saan ang light? Mao nang gingon, magsulti gani kung nga di mamatay. Mo, kuanda yun ang balibo. Anong mutingkag gani. Nga naman, uyaw ng pulungan na, di ba? Uyaw, ginang pulungan, hindi kang matay. Manang gingon, kinsa may nagbaliktad, ako. Gibaliktad din ako ang pulong sa Ginoo. Nga kaniadto ang mga nagwali, appointed yuta. Nakadungog to sa mga pastor, maninungdan doon ay mga service dito sa vigil. Na ay mga serbisyo nga pasali kay nga naman. Mao naman ay kanunay madunggan. Unya ako, gibaliktad na ako. Sa tinuod lang, sa diha nga nawala na si Apostol Pablo, gibaliktad na nila. Di na nagani ni Jesus Christ ang mga Hudiyo, mga perverse generation. Gibaliktad nila ang pulong sa Ginoo. Wala nangamatay. Tinuod man gyud kay kana plano man sa Ginoo. Manang tinuod lang gyud na mga tao sila nga din rebellious. Di sila mutuo kang Jesus Christ. Unsa man gyud hinungdan ba nganong di mutuo sila kang Jesus Christ? Tungod lagi ang tibuok kalibutan gigugma sa Ginoo. Sa unsa paagi nga kita ma-reconcile? Tungod kay diya sila nag-reject. Ingon si Apostol Pablo, for where there is no rejection, there is no reconciliation. Kung walay pag-reject nila, wag yun ta. Kabaw mo ng Gentiles, makasasala. The word of Gentile, makasasala. Kinsa man ta sa tubangan sa Ginoo. Without God ta, without hope, without Christ. But now, we are a chosen generation. Karon daw. Nga naman, na-obtain na nato ang mercy. Nadawat nato ang mercy sa Ginoo because of the rejection. Ilang gireject ang mercy sa Ginoo? Sila ramang ginunta to. Pero giapil ta kay nga naman, nakasulti man ang Ginoo for God to love the world. Dito pagiya sa iyang plano nga diin si Jesus Christ gipadala niya aron pagtudlog yun sa tinuod nga pabalikon sila sa Ginoo. Di man sila mutuon Jesus Christ, di sila mubalik. O kita gibisitahan ni Jesus Christ. Abi mo kinsa may una ni bisita sa Samaria. Anang Samaria is the place of the Gentiles. Di ra ba pwede itong mga Hudiyo moadto sa Samaria? Kung inungdan nga si Jesus Christ, sikreto lang, kung mabasahan lang na nimo ang pulong sa Ginoo, o bitan ang ningon ko sa inyo, nabasahan na ako nito, ang sikreto lang si Jesus Christ, niadto siya dito sa Samaria, dito siya niagi dito sa balo ni Jacob, na dito ang Samaritan woman, nakigstorya niya, ako na to dito, nagsugod ang pulong sa Ginoo nga si Jesus Christ, ni-enter. O bitan ang sa kabutang nga ang tao walay knowledge. Wala ang work sa Ginoo una. Nga ang tao muris. Paulay ba? Ato sa Lano Pranis muris. Of your life of peace.
kanang makapahulay ka sa life of peace. The first work of God is to raise. Ang first good nga work sa Ginoo nga makapahulay ka. Wala sa Deuteronomy chapter 12 verse 10, nagsulti gyud siya. He gave it you rest from all your enemies. Ang ilahang pahulayan sa tanan nilang mga kaaway. Kaya naman yung kaaway. Sila na kaaway, ang mga Hudiyo, ang mga Hituan, kaaway nila, tanan, pagpagawas, nahanapon sila kaaway, una sila mga sa land of promise, muna kung magainan man sa Ginoo, mabuntog na ninyo, kanang mga kananay, kaya naamang doon sa kanaan ang yuta o land of promise, gihatag sa Ginoo, pero gisugo sa Ginoo, nga mabuntog na ninyo tanan, kung obey mo. O ito, nakabot sila dito, niya gisultihan sa diya mong pahulay. Namatod pa niya, ang second work sa Ginoo is kanang life of peace. Kaya ang tao, manggid ka paulay. Wana ang Proverbs 16 verse 7. When a man's ways please the Lord, he make it even his enemies to be peace with him. Kung ang dalan daw sa tao, makapahimot sa Ginoo, bisan nimong kaaway, mahimo nimong makabaton mo kalinaw, peace na mo. Inyong kaaway. Ito na, hindi naman yung kaaway dili. Hindi yun ang kaaway sa kwa. Pero karon peace na. Ano mo, pulong sa Ginoo, tinuod yun na. Wala ang first word sa Ginoo, rest in peace. Yan kaya ang tao, baliktad man. Asa gani magpahulay ang tao? Asa gibutang ang rest in peace? Cemetery. Di ba baliktad na? Ang sugo sa Ginoo nga kamo makapahulay sa kalinaw. Wa mo'y kalaban. Pero ang atuwa karon mga tao ay lapag to manayunungdan tuwa dito ang RIP. Giingon rest in peace. Unsa ang pagka-rest in peace? Siyempre makaris gyud siya. Hantod-hantod. Kaya nga naman, wa na may trouble. Sa pag-trouble, imo pang awayon. Naa naman siya sa lubnganan. Makabatod siya peace, kaya wala naman nagsamok niya. Katong mga katapat itong naa sa minteryo, samok pa ba dito? Katong naa sa ibabaw sa yuta, samok pa ba dito nimo? Baliktad yun diyan ang gingon. Ang gingon sa Ginoo, kanang buhi iba nga rest in peace. Life of peace. Pahulay mo sa life of peace. Kaya nga naman, we are full of troubles. Hinungdan nga, distraction ang dangatan nato. Kaya nga naman, wala kita kasabot anong rest in peace. Ang atong nasabtan nga di, ang mga panudlo nila, tuwa dito, nakapaulay, manong mingon, abot lagi pa na, nakapaulay rita. Kung mamatay pa. Paulay ba din na? Mo ba din na gingon sa Ginoo? Mo ba na gitudlo sa pulong sa Ginoo? Mo ba na ambot pasabot? Nga si Kristo ni ani, din ni aron ikaw mamatay, aron makapahulay ka? Unsay giingon sa Ginoo? Kinsa man to iyang giauhag? Come unto me, all ye that labor and heavy laden. Dapat ba na heavy laden nang namatay? Ganung mingon man ka naka-rest na. Ang iyang gipapahulay katong nawiri ba to rest. Buhi. Ang Ginoo buhi, kitang mga lagat sa Ginoo kinahanglan buhi punta. Anong gingon ni Solomon, we are joining to the living. I-appeal mo sa mga buhi atong Ginoo, kinahanglan present your body a living. Manang Ginoo ang tanan mga Kristiyanon kinahanglan buhi na nabuhi na sila kay ngano man na-resurrect man sila. Buhing bagong kinabuhi mo na yang buot pasabot. Kanang buot pasabot kanang wa natay kabukat ba? Kabaw mo sa meaning sa rest. Ingon pa niya diri sa Jeremiah. Ila man kung gibaliktad. Jeremiah chapter 23. Sugod sa 33 to 36. And when these people or the prophet or a priest shall ask thee, saying, what is the burden of the Lord?
Thou shalt then say unto them, what burden I will even forsake you, saith the Lord. Mo nang gingon na unsa daw ang kabugat sa Ginoo ngadto sa tao. Giingnan siya ngadto sa mga katawan. Ang mga katawan, people, prophets, praise, nag-ask sila saying, kung sa may burden sa Ginoo, sa may gipas-an sa Ginoo sa tao, thou shalt then say unto them, what burden, o say burden, I will even forsake you, saith the Lord. Kung sa pamanday, hunahuna sa Ginoo sa tao, kung basahon nimo, sa tinulan ng Ginoo, nagsalikway na ninyo. Wala na naghangi, wala na naluoy ang Ginoo sa inyo. Wala na siya kanang gitawag og nag-act ni man. Nya mungutana pa sila. Usa may burden sa Ginoo sa tao. Manang ningon ang Ginoo o si Jesus Christ mismo. Come unto me only that labor and heavy laden o burden. Atong nabugatan, nabudlayan sa iyang kinabuhi. Karon dunay pangutana sa mga tao niya. Usa may burden sa Ginoo sa tao. Ang burden sa Ginoo wala na. Kasi iyang gingon, matod pa niya, then said unto them, what burden? I will even forsake you, said the Lord. Ginoo nagingon, gisalikway tamo. Verse 34, and as for the prophet, and the priest, and the people, that shall say, the burden of the Lord, I will even punish that man and his house. Mao ni ang burden sa Ginoo. Silutan tanamo. Matod pa niya ang tao, ang